Watalama. Kining kalibutan dilinig ang atong puloy-anan, kaya kusa karong malapay lamang ang atong puloy-anan tuwa sa langit sa atong Diyos gianda. Igsuonon sa imong gikawilihan, dinhi sa yuta nga punos kasalanan, punos sa kagugot ug kapagkasan. Isuon dili ang atong puloy-anan, adto ta sa langit nga arang tangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Ikaw na higugma dinhi sa kalibutan, kay ang imong bandi labaw pa sa uban. Igsuon sultian ko ikaw, piyain ang tanan, ug magtigom tagbandi dito sa langit nga puloy-an. Adto ta sa langit tangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Adto ta sa langit nga arang tangpuyan, diin wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Dito ta ninyo mag-uban, kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Kauban ni Jesus sa langit nga puloy-anan. Okay, maayong hapon og malipayong adlaw ng sab kanatong tanan mga suking tigpaminaw og mga pinalangga ko nga mga kaigsunan, mga kahigalaan diha kang Kristo. Nini nga takna sa kahapon mga igsuon ani nga usab kita man nagkauban alang sa padayon nato nga pagtuon sa mga mahinungdanon nga mga mensahe kamatuoran nga napapanahon.
O karon nga hapon ato nga matun-an ang mensahe nga nagauluhan ang katapusan o ang pinali nga panawagan diha sa pagpuyo nga banika sa banikanhon nga pagkinabuhi. Importante kini mga igsoon nga tagaan nato og pagtagad og kinahanglan na matag usa ka nato ma-aware nga before kining pandemic nga to nga na-experience karon gikan ni atong 2019 up to the present, doon na panawagan ng Dios og programa ang Dios sa matag usa ka nato aron nga dili kita maigo sa mga viruses or sa mga dagko kayong mga katalagman karon nga nagakaigo o nasinatian sa tibok naong sayuta ning kalibutan nga atong gipuy-an. So usa ka sincero o usa ka manindot nga topiko kini atong pagtagad karon busa kung hangyo ka mo makig-uban kanato sa atong pagtuon sa pipila ka mga minuto alang sa atong pagpamalandong nining adlong balaan nining mga pagtulunan nga gihatag sa Dios sa patag usa kanato. Agi pagpormal sa pagsugod nato niini akong hanging tanan nga makig-uban kanato alang sa atong pagdapit sa balang nga espiritu pinagi sa magampo kita. Langit nurok silimbahon mo nga Dios amahan nga balaan. Ani kami o Dios nagaduol nga kanimo og naghangyo pagkatakos sa kami karon sa pagduol sa imong baraang presensya. Kami magatuon sa imong balaan nga mga pulong, giyahi kami pinagi sa balaan nga espiritu og pasaylo kami diin kami nakasala na pakyas sa buhat pulong kunahuna. Salamat sa imong kaayong pagtubag kin kana magipangayo kanimo pinaagi sa gahom ug ngalan ni Jesus nga mo personal nga manluluwas. Amen. Alright mga igsoon, ang ato nga topiko karon nga pagatun-an ato ning guluhan og ang pinaling panawagan diha sa banikanhon nga pagkinabuhi. Ato nga hatagan og importansya ang atong pagtuon mga igsoon tungod kay kini nga pagtuon na papanahon gyud og atong nahibaluan nga niya kita nagpuyo sa kapanahonan diin na sinatian nato ang labihan ka mga didling nga mga sakit balatian bisan pagdaghang matang sa kalamidad nga atong nasinatian sa atong palibot. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon sumala sa atong pagtuon dinhi atong programa sa End Time Prophecy Program. Sa atong nga pagtuon ginabase nato kini mga igsoon sa detector sa balaan kasulatan nga kini nakasulat o nasulat diha sa Isaiah chapter 8 verse 20 to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no life in them. So gipamulong sa Ginoo ngadto sa kasuguan og pagpamatuod kung sila dili pamulong o magasulti mahitungod ini mga pulonga sa pagkamatuod walay kahayag nga kanila mao nang ginagamit kanunoy nato gina-remind nato sa matag karon unya sa atong panag-uban sa atong pagtuon ang law and testimony, meaning to si Bible and the spirit of prophecy, kay ang testimony of Jesus naa sa pinadayag 19 and the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Muna hinungdan nga atong sabton nga ang testimonya mao kini siyang espiritu sa tagna mga igsoon. Alright, agi sa ato nga pagtuon padayon atong mabasa unang atong tagaag pagtaga diha sa libro sa Maranatha, page 140, paragraph 4. Matupad diri mga igsoon, the peril of the last days are upon us, and in our work we are to warn the people of the danger they are in. Let not the solemn sins which prophecy has rebelled be left untouched. So niya nata sa makatalagmanon nga mga kaadlawan sa kapanahunan nga atong gipuy-an mga igsoon og ang atong buluhaton una sa tanan ang atong paghatag og pasidaan diha sa mga katawhan kung unsa ang makatalagmanon nga nagapanghitabo sa kalibutan or mahimong dakong katalagman usab sa iglesia kung kita dili mahimong aware sa kung unsa ang mahitabuon niya sa atong unahan. So ang pulong sa Dios kinahanglan nga walay mga solemne nga mga talan-aon diha sa propesiyang gipadayag sa balan nga kasulatan nga dili nato mahatagaan og pagtaga diha sa atong mga pagtuon. Muna hinungdan kini atong programa sa End Time Prophecy, priority natong ginatun-an ang matag propesiya, mga predictions nga naa sa balaan nga kasulatan. Tungod kay mao ni makahatag kanato og awareness kung asa na kita unsang matangas sa kalibutan kita karon tanan nga buhi mga igsoon. Sa Gospel Worker page 148 paragraph 2 ani ang laing mensahe sa Ginoo nga gipahat o gipaabot sa matag usa kanato. The 24th chapter of Matthew is to be brought to the attention of all. We are today living in the time when the predictions of this chapter are fulfilling. Let our ministers and teachers explain these prophecies to those whom they presented to me again and again as something instruct. So muni ang gipasabot sa Ginoo nga tagaan natong pagtagad usab ang ika-24 nga kapitulo sa libro ni Mateo.
Tungod kay kini mao ni mga ilhanan nga atong nangakita, mga ilhanan, mga panghitabo sa katapusang kadlawan sa kalibutan. O gani nag-ingon ang Ginoo, we are today living in the time when the predictions of this chapter are fulfilling. Kita karon nabuhi sa kapanahonan diin ato nakita nga ang mga pagkatuman niining mga panagna at og yung nakitag na witness na dungog sa ato nga mga dalunggan og nakita sa ato mga mata. Let our ministers and teachers explain these prophecies to those whom they are presented to me again and again as something instruct. So kinahanglan ang atong mga ministro, ang ato nga mga magtutudlo, muhatag yod og pagpasabot, pagsaysay niining mahitungod sa propesiya tungod kay mao kanunay kini ang gipadayag o gipaabot sa Dios diha sa atong igsoon Sister White nga kinahanglan ang tibuok iglesia mahimo nga aware sa mga panghitabo sa atong presenting kapanahonan karon mga igsoon, ingon nga kini na record sa balaan nga kasulatan. Kung atong tanawon ang atong balang kasulatan diha sa libro ni Mateo kapitulo 24 bersikulo 15, ani adinhi ang lain nga mga pagtulunan nga angay untang hatagag pagtagad sa tuig iglesia. Busa kung dili pa nato kayo ni na familiar ang mga pagtulunan nga na-record ini, especially ani nga bersikulo 15, kinahanglan atong tagaag pagtagad. Matupad diri sa pulong sa Dios, therefore when you say the abomination of desolation spoken of by Daniel the prophet standing in the holy place, open and close parenthesis, whoever reads, let him understand. So unsay buti pasabot ani nga mensahe mga igsoon nga gipamulong diha ni Ginisos sa libro ni Mateo nga tungod dinhi inig kakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel, sa gisgutan niyang malaglagong pasipala nga nagatindog sa dapit nga balaan na ay open and close parenthesis, pasabta niini ang nagabasa. Unsa may buti pasabot di ay ani nga mensahe mga igsoon. Kining iyang keyword sa pagtuon diri, abomination of desolation. Ug ang solusyon ni lang sa libro mismo ni Daniel mga igsoon, spoken of by Daniel the prophet. Then standing in the holy place, whoever reads, let him understand. So doon ay mensahe diri nga kinahanglan kitang tanan makahimo sa pagsabot nining maong mga pagtulunan mga igsoon. Din kung ato masabtan kining Mateo chapter 24 verse 15, gisundan sa versikulo 16, Mateo 24:16, then let them be in Judea, which be in Judea, flee into the mountains. So doon ay panawagan mga igsoon nga pag-adto sa kabukiran nga nahisgutan sa Mateo 24:16, then let them which be in Judea flee into the mountains. Doon ay panawagan nga kinahanglan makahimo sa pag-iskapo o sa pag-adto sa mga kabukiran. Unsay buti pasabot ani mga igsoon? Doon ay kasaysayan kining prediction mga igsoon ni Ginisos sa destruction of Jerusalem. Although ato ning nahibaluan sa dagan sa propesiya nga kini na fulfilled ni adtong 70 AD sa dihang ni adto si Emperador Titus sa pagsulong sa Jerusalem, o ang prediction ni Ginisos nga walay bato nga magatungtong sa ibabaw sa bato nga dili mapukan mga igsoon nga iyang gitagna ang pagkagunob sa Jerusalem na ang iyang partial or initial nga katumanan ni atong 70 AD. Apan ang pinakadako nga katumanan ini kay dual man ang iyang kahulugan ani mga igsoon niya sa atong kaadlawan. The record sa Lucas 21:20 o 21. Ani ang pulong sa Dios? When ye shall see Jerusalem compassed with armies, said Jesus, they know that the desolation thereof is nigh. Then let them which are in Judea flee to the mountains, and let them which are in the midst of it depart out. So niya diri ang prediction ni Ginisos nga ang ilhanan nga nagakaduol na ang pagkagunob sa Jerusalem, kung makita ang ilhanan nga pagalibutan na kini sa mga sundalong Romanhon, nagpasabot nga ang pagkagunob niini haduol na. Unya sila nga anha sa Judea, nag-ingon ang Dios, pakalagiwan ninyo ngadto sa kabukiran, ug sila nga anha sulod sa syudad, papahawaa sila, ug sila nga adto sa banika, ayaw na pagpasudla sa syudad. So kini nga mga panawagan mga igsoon, nahitabo kini gisulti ni Ginisos before ang 70 AD mga igsoon, ug gani sa nakita kini nga fulfillment nga mahimo nga maisa katumanan na ni adtong panahon na ang mga aware sa pagtuon sa propesiya nakahimos pag-iskapo. Apan ni adtong wala kaayo maghatag og pagtagad sa mga pulong diha sa pagpanagna sa balaan nga kasulatan mo toy wala gyud makaiskapo mga igsoon, no? Sa atong kaadlawan
Atong tanawon ang sulusama usab nga mga kahimtang diha sa libro sa gitawag Last Day Events, mga panghitabo sa katapusang kaadlawan sa kalibutan, pahina 14, page 14, paragraph 1. Matupad rin mga igsoon, so in the prophecies, the future is opened before us as plainly as it was to the disciples by the words of Christ. The events connected with the close of provision and the work of preparation for the time of trouble are clearly presented. But multitudes have no more understanding of these important truths than if they had been revealed. So doon ay revelation sa Ginoo din mga igsoon sa libro sa Last Day Events, page 14, paragraph 1, nga ang propesiya sa umalabot nga mga kapanahonan giablihan sa matag usa kanato nga tataw kaayo sama sa pagpadayag ni Hesus sa iyang mga disipulo pinagi gyud sa pulong ni Kristo, og ang mga panghitabo nga may kinalaman sa pagsira sa atong kaluwasan ug ang buhat sa pagpangandam alang sa panahon sa kasamok kini tataw nga gipadayag sa Dios kanato. But ang makasusubo, multitudes have no more understanding of these important truths. Ang majority wala sila'y panabot nining usa ka importante kaayo nga mga kamatuoran nga gipadayag sa Dios matag usa kanato. Hopefully kining atong pagtuon sa atong end time prophecy nga pagtuon mga igsoon makatabang alang ni adtong multitudes nga walay understanding nining importante nga mga kamatuoran nga gipadayag sa Dios sa atong kaadlawan. Back to page 15 sa Last Day Events, arita sa paragraph 6. Matupad rin mga igsoon, the unfulfilled predictions of the book of Revelation are soon to be fulfilled. This prophecy is now to be studied with diligence by the people of God and should be clearly understood. It does not conceal the truth. It clearly forewarns, telling us what will be in the future. Pagkanindot kayo mga igsoon, kini nga mga pulong sa Ginoo nga ang wala pa nangatuman nga mga pagpanagna diha sa libro sa pinadayag sa dili madugay kini matuman na. Og ang propesiya nga kinahanglan karon kini nga pagpropesiya o tagna ato karon nga tagaag pagtagad nga masingkamuton ingon nga mga katawhan sa Dios o kinahanglan tataw nga atong masabtan. Kay kung dili nato ni masabtan mga igsoon, dunay daghang nagtuon karon sa mga panghitabo sa atong kaadlawan nga daw wala masabti ang tinuod nga kalugan hinungdan nga ang preparation og ang mga pagpangandam dili usab sakto. Nganong kinahanglan natong sabton og maayo, it does not conceal the truth. Wala gitaguan niini ang kamatuoran ug kini klaro kaayo naghatag kanatog pasidaan ug nagasulti sa matag usa kanato unsa magyud ang tinuod nga mahitabo diha sa umalabot nga mga kaadlawan sa atong kapanahonan. Sa page 16, paragraph 1, sa maog hapon nga libro, the solemn messages that have been given in their order in the revelation are to occupy the first place in the minds of God's people. So, klaro kayo na. Sa Last Day Events, page 16, paragraph 1, the solemn messages that have been given in their order in the revelation are to occupy the first place in the minds of God's people. So kinahanglan unta no, amo ni ang ato ang top priority. Ngano man, sulimning mga mensahe kini nga gilatag ng daan sa Dios sa atong kaadlawan. Gani ang tambag sa Ginoo sa paragraph 3, let the watchmen now lift up their voice and give the message which is present truth for this time. Let us you the people where we are in prophetic history. So klaro no nga ang mga magbalantay kinahanglan magapataas sa ilang mga busis sa paghahatag sa mensahe sa kamatuoran nga napapanahon o gipahibalo nato sa katawhan asa nakitang dapita karon sa kasaysayan sa propesiya sa kalibutan. Now ato makita kini nga atong atong diagram mga igsoon no, the time of the end and the end of time. So ato may baluan dinhi ang sequence nga mga panghitabo sa katapusang kaadlawan sa kalibutan nga ato nakita mga igsoon nga niata sa present time, niata sa ceiling of the 144,000 o followed by the national sandilo nga mao ni nga atong gipaabot the last act in the drama. Okay? Human ni ana dunay daghang mga events na recorded din ha. Then ang universal sandilo or international sandilo, then followed by final loud cry, then general close of probation, gisundan sa voice of God or voice of doom, and then the second coming of Jesus Christ.
So kini nga mga events mga igsoon sa last days nagahatag kini sa insakto nga mga detalye sa mga panghitabo sa atong unahan nga kung padayon natong tun-an ang pagkaimportante sa matag pulong sa Ginoo mahimo kita nga mahibalo sa kung unsay angay natong buhaton sa dili pa ang panahon sa katapusan. So naa dinha ang abbreviation mga igsoon sa ubos nga bahin. Okay, ang NSL ang iyang kahulugan National Sunday Law, ang USL is Universal Sunday Law, okay, ang GCP is General Clause of Provision, and then ang UDDL is Universal Death Decree Legislation, and then Universal Death Decree Implementation ang UDDI, alright? Then BZ is a Voice of God, and then SR is the Special Resurrection, ang BD is Voice of Dome, and then ang FR is First Resurrection, and C is the Second Coming of Jesus Christ. Alright, so atong padayon nga pagatun-an kini mga igsoon sa bandang next, no? Diri na record sa Great Controversy page 341 paragraph 3 o kini mabasa usab sa libro sa Pinadayag kapitulo 19 10 o kapitulo 22 18 o 21. Matupad diri, the study of the Revelation directs the mind to the prophecies of Daniel and both present most important instruction given of God to men concerning events to take place at the close of this world's history. So importante kita ganitong pagtagad ni kining twin book when it comes sa prophecy, Daniel and Revelation. Puno kay ni sa makasaysayan og makahuluganon og mga sulimning mga mensahe mga igsoon nga napapanahon nga unta ang katawan sa Ginoo mahimong aware, mahimong maalam sa pagsabot nini mga propesiya nga importante kita gaag pagtagad. Nagapadayon mga igsoon sa next nato nga slide. Sa last day events page 15 paragraph 3 and 4, there is need of much closer study of the Word of God. So dunay kinahanglan kayo nga sincero nga pagtuon sa pulong sa Dios, especially should Daniel and the Revelation have attention as never before. So kung wala nato kay tagay pagtagad kaniadto ang pagtuon sa libro ni Daniel o sa libro ni Juan nga mao ang pinadayag, atong tagag pagtagad karon nga masingkamoton tungod kay importante kayo nga masabtan nato ang matag pulong dinha kay nagakahitabo na og kana mahitabo sa atong kadlawon og sa umalabot nga mga panahon. The light that Daniel received from God was given especially for these last days. Inga na ka-importante mga igsoon. Ang kahayag nga nadawat ni Daniel sa iyang kaadlawan, ato usab kana nga madawat o ato usab kana nga gihatag usab kana alang kanato sa katapos sa mga panahon sa kalibutan. Let us read and study the 12th chapter of Daniel. It is a warning that we shall all need to understand before the time of the end. So ang katapusang kapitulo sa libro ni Daniel chapter 12 nagahatag kini nato og pasidaan nga kinahanglan kitang tanan makasabot sa dili pa moabot ang panahon sa katapusan. So kinahanglan natong tagaan og pagtagad mga igsoon kini matag pulong sa kamatuoran ngano. Kay ngano man kung dili ta mahimong educate, wala ta kaayo ma-aware unsay mga posible o mahitabo gyud sa unahan. Dili gini posible. Kay possible gini siya kay mao gini siya ang naka-record sa bilang nga kasulatan. Whether we like it or not, it will happen in the near future. So, sumala sa Education 178, paragraph 3, the history which the great I Am has marked out in His Word, uniting link after link in the prophetic chain from eternity in the past to eternity in the future, tells us where we are today in the provision of the ages and what will be, what may be expected in the time to come. So importante kato may baluan tungod kay kini mga kasaysayan nga nagapanghitabo kaniadto ato nga nakitag na sinatiang karon o gipahibalo kanato ang mga hitabo pa sa umalabot nga panahon kinahanglan gyud nga atong mga tagaag pagtagad. Nagapadayon siya, all the prophecy has foretold us coming to pass until the present time has been traced on the pages of history. And we may be assured that all which is yet to come will be fulfilled in its order. So gipahibalo ta nga kini matuman mga igsoon sumala gyud sa iyahang hanay. Okay? Ang Dios gyud ang nagsulti niini nga ang matag propesiya
nga naladlad para sa katapusang mga adlaw magakatuman sumala gyud sa iyang hanay. Nagapadayon sa Testimonies to Ministers, page 115, paragraph 1. And from the time that the daily sacrifice shall be taken away, and the abomination that maketh desolate set up, there shall be 1,290 days. Then blessed is he that waiteth and cometh to the 1,305 and 30 days, but go thou thy way till the end be, for thou shalt rest and stand in thy lot at the end of the days. So kini mga pulo mga igsoon na record di sa libro ni Daniel chapter 12, kung atong basahon kining na record sa Testimonies 115 paragraph 1 na nasa verse 7, verse 11 and verse 12 diha sa libro ni Daniel sa katapusang kapitulo 12. Sa pagpadayon sa Evangelism, page 29 mga igsoon, and Country Living, page 8, paragraph 3, ato kining mabasa, the time is near when large cities will be swept away and all should be warned of this coming judgment. Moabot gyud ang panahon mga igsoon nga mga dagko nga mga kasyudaran mahimo kining maigo sa daghan kayo nga mga trahedyag katalagman mga igsoon, even karon sa atong nasinatian nga COVID virus. Og nag-ingon ang Ginoo nga kinahanglan ang tanan mapasidan-an ining umalabot nga mga paghukom mga igsoon. Ganong kinahanglan kitang hatagan og pagpasidaan tungod kay ang atong kaadlawan sa katapusan walay kalainan sa kaadlawang nahitabo sa panahon ni Noe, sa panahon ni Lot, og sa kapanahonan nga mopadayag atong buhi nga Dios. Sumala diha sa Ecclesiastes kapitulo 1 versikulo 9. Ang namao kaniadto mamao ugma, og ang nahimo kaniadto pagahimoon man ugma, og walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Padayon sa Henesis kapitulo 2 versikulo 8, ani ang programa sa Dios sa tao mga igsoon gikan pa sa paglalang. Nganong ang Dios nagapanawagan magyud nga ang iyang katawhan unta karon makita wala sa mga kasyudaran, wala sa mga kalungsuran, wala sa bagang duot sa katawhan kundi tuas sa mga banikanhon nga pagkinabuhi o sa kabukiran. Sa Henesis kapitulo 2 versikulo 8, sa sinugdanan mo kini ang programa sa Dios sa tao, si Jehovah nga Dios nagabuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden o gibutang niya dito ang tao nga iyang giumol. Bodi pasabot sa sinugdanan pa lang ang Dios dito na gyud niya giplastardaan ang atong unang ginikanan sa tanaman sa Eden dili sa dakong syudad. Sa Maranatha 141 paragraph 2, it was not God's purpose that His people should be crowded into cities, huddled together in terraces and tenements. Nagpasabot diri nga dili daini katuyuan sa Dios nga ang iyang mga katawhan adto magigponsisok sa mga kasyudaran. Nga makita na to ang tag-as kaayo nga mga building mga igsoon nga dili mga buhat sa Dios kundi dili mga man-made. Dili day programas Ginoo nga iyang katawhan karon sa presenting kapanahonan mas kita nga tuan nagpuyo o ipon sa mga tao sa kasyudaran o sa mga kalungsuran. In the beginning, He placed our first parents in the garden amidst the beautiful sights and attractive sounds of nature, and these sights and sounds He desired men to rejoice in today. Sa sinugdanan, siya nagapahamutang sa atong unang maginikanan taliwala diha sa paraiso sa garden. Usa ka maanindot nga talan-aon nga makita sa mga mata og maanindot nga mga tulunggon sa mga musika dihas kinaiyahan. Og kini nga mga talan-aon og mga dulunggon mao ni ang iyang tingog handom nga makitag ma-experiensyahan usab sa iyang mga katawhan niining panahon nga atong gipuy-an karon. Padayon kita sa libro sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 15. O gikuha ni Jehovah nga Dios ang tao, gibutang siya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon og bantayan. Adunay responsibilidad nga gisangon ng Dios sa tao nga iyang gibuhat, nga iyang gibutang sa tanaman sa Eden. Kini iyang gipahamutang sa tanaman sa Eden aron nga kini magaatiman sa Eden og magabantay sa mga butangan gibuhat sa Dios diha sulod sa tanaman sa Eden. Kumusta man ang mga tao nga mga halangdon kaniadto mga igsoon, mga balaan nga tao diha sa balaan nga kasulatan, asa og unsang matang sa pagkinabuhi usab ang ilang nasinatian. Sumala sa libro sa Adventist Home,
page 134, aniya karon ang pulong sa Dios. So with the great majority of the best and noblest men of all ages, read the history of Abraham, Jacob, and Joseph, of Moses, David, and Elisha. Study the lives of men of latter times who have most worthily filled position of trust and responsibility. How many of these were reared in country homes? They knew little of luxury. They did not spend their youth in amusement. Many were forced to struggle with poverty and hardship. They early learned to work, and their active life in the open air gave vigor and elasticity to all their faculties. Sa daghan nga mga gikahamutan nga mga katawhan sa Dios diha sa balan nga kasulatan kaniadto, mga igsoon majority kanila diha o dito nakapuyo gyud sa gitawag banika o banikanhon nga matang sa pagkinabuhi. Si Abraham nga gila natong amahan sa pagtuo, sumala sa Henesis kapitulo 12 bersikulo 8. Og mibalhin siya gikan didto ngadto sa usa ka bukid sa silangan sa Bethel, og gibangon niya ang iyang balong-balong. Even si Abraham mga igsoon didto sab nagkinabuhi og nagpuyo sa bukid. Sa Christ Object Lesson mga igsoon page 54, atong nakita mga igsoon nga diha sa pagpuyo nato sa taliwala sa kasyudaran mga igsoon, anang ato mga ginikanan mao kini many parent who choose a city home for their children thinking to give them greater advantages meet with disappointment and too late to repent their terrible mistake. Matupad dinhi nga daghan kuno sa mga ginikanan nga nagapili sa syudad ingon nga mao ang inang Pinoy-anan kauban ang ilang mga anak. Nagahuna-huna sila nga magahatag sila maayo kayo o bintaha nga matang sa pagkinabuhi. Apan sa katapusang mga adlaw mga igsoon ilang mahanagbo ang dako kayong pagkadismaya. Ug ulahay na kayo alang sa matag usa ka mga ginikanan ang maghinulsol sa terribling sala o sayop nga ilang nahimo alang sa ilang mga pinalanggang kabataan. Unsa hinungdan nganong terribling sayop kini mga igsoon ang mahimo sa ginikanan kung siya magapili sa syudad nga Pinoy-anan sa ilang mga anak. Niya din mga igsoon, because the cities of today are fast becoming like Sodom and Gomorrah. Niya mga igsoon, nakita nato nga ang mga syudad karon paspas nga nagakasama sa Sodom ug Gomorrah mahinungdan wala na mahimot ang Dios sa pagpuyo o sa iya mga katawhan ipon sa mga tao nga naa sa kasyudaran. Country people of God, ato mabasa mga igsoon sa Genesis 9:20, si Noah usa ka mag-uuma og si Elisha usab usa ka mag-uuma naa sa Genesis 9:20 og sa 1 King 19:16 to 19. Okay, klaro kayo nga ang daghan nga mga gikahamutan sa Dios og mga matarong mga tao sa Dios sa unang mga panahon, mga simple lang kayo ang matang sa pagkinabuhi nila mga igsoon, og dito sila majority nagpuyo sa kabukiran. Sa Genesis 9:20, og misugod si Noe sa pag-uma sa yuta, og mitanom siya usa ka parasan. Sumuni siya ang kasinatian usab ni Noe. How about mga igsoon dili kang Elisha? Sa 1 King 19:19, okay, matupad rin mga igsoon, busa siya mipahawa dito og nakaplagan si Eliseo, ang anak nga lalaki ni Sapat nga nagadaro uban ang napulog duha ka yugo sa mga baka nga nagauna kaniya og siya tupad sa ikanapulog duha og si Elias miadto kaniya og gitabunan siya sa iyang kupo. Si Moses mga igsoon nato ni baluan nga si Moses usa ka tawo nga tanyag nga mahimong subject na nga mopuli gyud sa trono ni Paraon. Sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 1, sa nakita sa Dios nga si Moses sa iyahang taas kayong edukasyon, taas kayong kaalaman, kahusay niya, pagkainilab, pagkawilnon sa Ehipto mga igsoon, nakita sa Dios nga dili siya ngayon pang magamit sa Ginoo. Apan sa diha nga giprogram sa Dios nga si Moses makahimo nga makagawas dito sa Ehipto o gidala siya sa Dios ngadto sa kabukiran og siya dito giedukar sa Dios sa simpleng matas pagkinabuhi og sa dihang nakitang humble na siya og
nawala na ang iyahang garbo, nahimo na siyang mapinubsanon sa iyang kaugalingon, siya nahimong takos ng gamiton sa Dios alang sa pinakadako nga misyon nga mahimong gamiton siya sa Ginoong instrumentos pagkuwas katawan ilalom sa kaulipunan. Sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 1, aniya karon ang pulong diri mga igsoon nagakanayon. Karon si Moses nagbantay sa panon sa mga karnero ni Jethro nga iyang ugangan ang saserdote sa Midian og siya nagdala sa kamingawan og miadto sa Horeb nga bukid sa Dios. Sumo na siya ang kasinatian ni Moses mga igsoon. Sa Buhat Kapitulo 7, versikulo 22, aniya sa diha nga si Moses before siya gitawag sa Dios unsa nga matang sa kinabuhi ni Moses og sa kaalam ang iyang nabatunan sa edukasyon sa Ehipto nga iyang gipuy-an. Sumala sa Buhat Acts 7:22 or Buhat 7:22 og si Moises gituduan sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon og siya makagagahom sa iyang mga pulong og mga buhat. So atong hibaluan nga si Moises mighty in words and in deeds, sa wala pa siya gitawag sa Dios alang sa pagpuyo diha sa simpleng pagkinabuhi sa kamingawan. O dito niini nga bahin mga igsoon nakita nga sa natawag na si Moses dito nakita sa Dios nga takos na siyang pagagamiton. Gani Moses spent 40 years as a shepherd of flocks to prepare him to understand himself and to purify himself by emptying himself so that the Lord could accomplish His will in him. 40 katuig siyang naedukar sa Ehipto, 40 katuig usab siyang gi-unlearn niya ang daghan kayong dili magamit niyang kahibalo didto sa syudad. Pinagis pagbantay sa mga karnero ni Jethro mga igsoon. Okay? Christ Triumphant, page 99, paragraph 2. Moses spent 40 years as a shepherd of flocks to prepare him to understand himself and to purify himself by emptying himself so that the Lord could accomplish His will in him. Moses was under training to God. He endured a long process of mental training to fit him to be leader of the armies of Israel. How many useful and honored workers in God's cause have received a training amid the humble duties of the most lowly position in life? Moses was the prospective ruler of Egypt, but God could not take him from the king's court to do the work appointed him. Only when he had been for 40 years a faithful shepherd was he sent to be the deliverer of his people. Moses was learned in all the wisdom of Egyptians. In the providence of God, he received a broad education, but a large part of that education had to be unlearned and accounted as foolishness. Doon ay daghang kayo mga tao karon nga naedukar sa edukasyong palibutanon apan sa diha sa bulaton sa Ginoo nahimo nga daghan kayo niya na ang dili mahimong kwalipikado hinungdan sa daghan nga mga nakahuman sa mga tulungaan sa kalibutan. Kung musalang kita diha sa pagpagamit sa Ginoo taas-taas pa kaayo ang ato nga i-undergo nga training mga igsoon aron nga madisiplina tong kaugalingon, especially mawala kining garbo nato mga igsoon. Kay nga naman, kung ang tao adunay taas kay nakabuot sa kalibutan, adunay dungog ang pagkain nila, adunay gahom niya mga igsoon, dili malikayan nga naagyod ang garbo. O nya kung musalang kita nga magpagamit sa buluhaton sa Ginoo, pinakahambol kini og ubos nga posisyon buluhaton sa mga tao sa kalibutan kapag isipon sa uban nga kamangmangan. Even si Daniel mga igsoon na tumabasa diha sa unang Samuel kapitulo 16 bersikulo 1. Og si Hiob miingon kang Samuel, padtuon ko ikaw kang Isay ang Betlemenhon, kay ako nag-andam og usa ka hari alang kanako taliwala sa iyang anak. Sa pagpili na sa Dios og mamahimong puli, kang Saul nga hari mga igsoon, disaman ang Dios nagpili og iandam nga hari nga dihuga ni Samuel sa lana. Ani adto si mga igsoon sa kang Isay og ang napili sa mga anak ni Isay mao gayud kadtong usa ka anak ni Isay nga magbalantay sa karnero ana kanunay diha sa dapit sa kamingawan. Si Juan Bautista sa dihang gigamit sa Dios na sa libro sa John 1:23 og siya miingon ako mao ang tingog nga magasinggit diha sa mga awaaw. So bisan si Juan Bautista mga igsoon ang nagaandam sa dalan sa unang pag-abot sa Mesiyas mga igsoon, naapod siya sa matang sa pagkinabuhi sa banika. So sa atong kapanahon karon, dili gyud kabubuton sa Ginoo ang iyang katawhan anha makigpunsisok sa mga syudad,
sa mga lungsod o sa mga dagko kaayo nga mga populated nga mga lugar. Ang gusto sa Dios nga makaplagan unta ang iyang mga katawhan diha sa dapit sa banika, diin nga ang makita nato ang mga buhat sa Dios, ma-appreciate nato ang kamingawan, ang mga tingog sa mga langgam, makita nato ang mga kahoy, ang mga tagas nga mga bukid, ang mga bituon sa kagabhion, ang bulan ug ang adlaw nga maanindot kay sud-ungon ingon nga mao kini ang buhat sa Dios. Bisan natong balikan mga igsoon ang sinatian sa mga katawhan sa Dios sa panahon sa mataas nga kapanahunan o kangit-ngit nga kapanahunan sa pinadayag 12 size, og ang babae mikalagyo ngadto sa kamingawan, diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios, diin pagatilogan siya sulod sa usa ka libo duha ka gatos og kanuman kaadlaw. Mao ni ang program sa Dios sa iyahang mga katawhan mga igsoon bisan sa karaang kapanahunan, sa panahon sa lutos didto gayud midalagan ang iyang katawhan sa kamingawan. Ang mga benepisyos pagpuyo diha sa kamingawan or sa country living mga igsoon adunay daghan nato nga makuha. Prisko ang hangin og manindot og prisko ang tubig. Manindot ang talan-awon all natural kini mga buhat gayud sa Dios. Kalinaw og layo sa mga alingugngog kasaba sa mga kasyudaran. Magapuyo kita nga simple lang kayo ingon nga mga tao sa katilingban. Natural ang atong mga pagkaon, of course kita ang nagahimos pagtanom ni ana og nagatiman sa atong mahimong kanon diha sa atong banikanhon nga pagkinabuhi. Og makakat-on kita sa pagkakugihan total na namalang tadiha sa bukid, mohimo gayud kita sa pagdaginot sa atong mga oras aron kita mahimo nga makadawat sa mga panalangin bungas atong mga pagbugti og mga pagantos. Og labaw sa tanan dali ang atong meditasyon, ang atong pakipag-istorya sa Dios tungod kay anaa man kita mamingaw nga mga dapit sa kabukiran. Minsahe kini alang sa matag usa kanatong gipaabot sa Dios, matag usa kanato mga igsoon ingon nga kita nabuhi nining nagakainapos nga kasaysayan sa kalibutan. Kinahanglan nga matag usa kanato mahibalo kung asa kitang dapit karon dapita mohimo nga magahimos pinali natong pagpangandam sa posible o sa mahitabo nga kagubot sa atong unahan ini kalibutan atong gipuy-an og labaw sa tanan pag-andam sa atong mga kaugalingon mahimong kwalipikado sa pagsugat sa atong Ginoong Hesukristo sa iya unya nga pagpadayag des mga panganod sa langit o kita iyang kuyugon ngadto sa langit nun nga puloy-anan. Busa nining nga takna sa kaapunon mga igsoon sa atong nga pagtuon sa usa ka bilhon kay nga pulong og mga talambagan sa Dios nga iyang gipaabot sa iyang mga kaanakan. Hinaut untag matag usa kanato nakahatag og pagtagad og pagpamalandong sa pagkaimportante nining mao nga mga mensahis kamatuorang gipaabot sa Dios kanato aron sa ingon niya na makahimo kita sa insaktong lakang sa mga butang nga gikahimut-an sa Dios dili sa atong kaugalingon nga mga tinguha og mga kalipayan. Mobalik kita sa dili o sa pipila ka mga awit nga atong madunggan. Mobalik kita alang sa pagpadayon sa atong pagtuon mayong hapon sa matag usa kanato. Dili na maglangay-langay kita ning kalibutan, magpatalinghog magbantay kay sugong pangandam. Busa manuol takaron kay jutay ng panahon.